strong. Maybe I waited too long. Ug karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your. Dito mislugar nilang Inday ng dulor. Ha? Nagsusi mi sa bahin siyang pamilya. Ug masyagod kas among nadiskubre yanang. Ngano di ay kiko? Tinuod yun ang imong pagduda nga anak siya dato. Unya, nagpa-disguise lang. Tinuod! Tinuod nga wa siya pamilya nang. Luya day kinabuhi ng Inday nang. Mao ba? Kinsa man sa inyong nahibawan? Unsa man di ay kaagi ni Inday? Gibilin din na si Inday sa kubinto sa mga madre. Gibilin na sa may gate. Mga madre ang nagatiman niya hangtod nga ni teenager siya. Nagdako sa mga madre, unya way modo? Masasa ko. Okay. Padayon. Nilaya si Inday kuyog sa katabang sa mga madre dihang gikonvince siya nga magmadre sad. Di siya gana magmadre maong milayas. Ug mao na to. Nidako na siya kuyog ang pamilya siyang gikuyugan. Unya, namatay naman to. Maong nipahawan sa si Inday sa katuyang gikuyugan ug nagsolo na lang. Bisan unsa lang nga trabaho ang gisudlan, hangtod nga naa na siya nako. Mao na to? Ha? Nga nang imong kong gisultihan, ana, Joko. Unsa man? Nagplano ka ba nga buhatan og pelikula ang iyang life? Gasgas na nga tema, Joko. Nothing interesting. Nganong gisultihan di ka? Aron di ko maboard og paabot ining commercial shoot nga handod karon, wa pa jud magsugod. Kuan. Wait sa ha. Akong i-check nga nung wa pa kita magsugod. Wait lang. Hala, kaluoy gyud diin Inday no. Maudi ay nga basta maghisgot nagpamilya, mulihay gyud na siya. Sa ato pa, wa gani gyud siya makaila sa iyang inahan. Wala ginang. Ay! Pasigaw yung inahanang. Ha? Yabang ka diya kiko. Mumanggani ko kasuway ko yabang anak na ba noon ko? Ay, wag bae. O gawas pa. Pananglit na hitabo na kung ipaangkan ko oon sa ba. Dili mahitabo oy nga akong iba-abandon na ang akong anak. Oy, kiko. Tinuod ka nang. Papagkasuway ko yap. Wa pa dyan. Duta din mo nang eh. Bidli na ko. O birigo di ka nang. Birigo di ka. Looyan akong Inday. Kanang iyang mga kabuang para pagtabon ng giday na sa iyang kahaw-ang nga gibati, no? Kaysa ako nahibawan, ang mga tao nga ingon ana, bisan unsa pa nila kamalipayon, may bation gyud silang kahaw-ang nga dili nila ikalimon. Mga bitaw nang. Huwag na usap akong pagtanaw ni Inday karon nang eh. Lagot bang takon na niya? Di na ako maglagot niya nang. Kay pagabulahan din ako kay niya nang. Mao gyud na kiko. Mao nga pasensyahin na lang gyud na si Inday. Wa pa siya? Oh my God! Na-board nagsugod si Joko. Di sa tingali mo gusto nga siya ang ma-walk out, di ba? Tawagin na yung itong babayhana nga padalion na. Angkas! Lagi makatuwa si Aywang. Not feeling well kuno. Oh my God! So does it mean nga pack up ta? Ilisito na niyong babayhana, uy! Pa-superstar ka ayo to seda nga. Bago pa lang gani siya ni sikat nga komedyante. Ako na lipuli niya. Aran madayon ang shooting. Katawan sa bitang kong naong. Hoy, Inday. Pwede ba
ayaw pag-apil-apil? Dugang-dugang lagi kas kalabad sa oda. Nganong di man tuod to sa wayan si Inday? Joko, are you serious? Oh, Sir, thank you, sir! Martis na makakugahat ini, oy! Okay, okay. So, na to si Inday. Mikapi na ninyo ah. Mikapi na yun. Ay, sige, sige. Muta ni magiluto nang may rarigiday wa ko magpada sa kunduka nang. May rarigiday nga giunan akong chika nang. Makaon ko si mong nilutong espesyal. Apil na inis Inday Kiko. Sakad karon atong ipabati niya ang pag-atiman sa usa ka pamilya. Kanang pamilya nga nagpangga niya. Pero nang, Nganong may piro man. kuanang ba? Murag kulbaan mo ko nang kuyawan mo sa noon kuana nang. Kuyawan nga unsa? Kuan ba? Ay, tingalig mapul niya ako simbakulang. Ha? Nakuasahan mo nang Ikaw gyud Kiko no? Aw, kung mahitabo na, maayo. Ha? Lagpot laway. Ikaw na sa dako kay gahadi ha. Pisika. Palihog ko aning siling at salbe. Sige nang. Dara. Be, be. Sigurado mo? Inyo yung gisend sa client ang video? Yes, Miss Nicole. Nagpaabot lang yun silang reply. Nakasiguro ko nga ilag itong ibasura. Og mo demand sila nga si Aywang yun ang ikauban ni Joko sa ilang commercial. Well, let's wait and see. Hey! Hey guys! Approve? Artista na ko, sir! Artista na ko! No! wa jud ko masayop Inday. Wa gyud. Sir, kahilakon ko, sir. Nagkatawa ko pero kahilakon ko. Thank you, jud kayo, sir, ha? Thank you din yung tanan. Thank you, Direk. Congratulations, Inday. Thank you, Miss Nicole. Pwede pa. Buhi na ka Joko kay ganina ra ka nag-angkla niya ha. Sorry, Miss Nicole. Ug para pasalamatan mong tanan sa inyong paghatag og chance kang Inday, mga unta. Ako'y bahala. Sugan ako nang murag imo mo kong ipasamot ang kalamisi mong giluto nang. Sa may mong bagong gisagulan na nang. Salamat Kiko ha. Ay, wala magukoy gipuno. Murag tungod lang tingal to sa akong emosyon samtang nagluto. Si Inday may akong gihuna-una. Ay, madinang. Nga, nabilan ba ni Mus Inday? Ayoy! Ako raw niyang initon, nigabot niya. Oh, ninawag na ni mo nang Sa magkaani? Sa probinsya naman sa dkaani. Uy, si Inday man. Hello. Nagkalor! Artista na ko na! Tarong agsulti yung pagsyaget. Ngano nang? Artista na ko! Ngano rin nang? Artista na kuno siya. Thank you, ganda niyo, ha? Huwag ko magdahong do. Ay! Wala ka kong magdamgo. Wa ka mong damgo Inday. Nakachamba sa ning bisit ay.
I will make sure nga mauto ang imong first and last shoot. Nicole, Nga no? murag, wa man ka malipay sa success ni Inday. Success? Chamba? Success na? Oh, Nga no? Tungod ini nga commercial nga wa pa gani hibaw-i mo flop? Success na para nimo? unya. Makipusaanay ka na ako? Wa man sad niya idetalye nga nung nag-artista siya. Nag-artista. Na-artista na siya. Naghinam-hinam naman noong tagmaayo. Huwag tanggol akong duka na. Natuog naman tagdahin ko. Humanan tong pagkaon. Na, may rasad gyud ay kay Lupig pay baboy nimo nga humagkaon. Ligi dayon. Kung lang gitaon kong tuog nang may. Ay parehas bitaw mong tulo ni Sir Joko og Inday. Nyahain man ron sila o di ba nanarbaho man. Nag-artista naman gani ko nutos Inday. Ha? Na-extra na tingalin siya nang. Di ba ka nang uban nga commercial na amgin na tao sa background? Ka na mo lakaw-lakaw? doon na, Oh. Napil tingay siya na. Kay commercial na itong gishoot ni Sierra karon. Ay, maudi ay tingali. Towers for you, Inday. Wow! Hala, oy. Thank you ninyo, ha. Makahilak man sa ta. Sir, ipadalan kong buwak. Aw, bukidi ay, sir. Aw, buwak lagi. Nagpasalamat sila ni mo, Inday. Wah, naunsa man ka? Nagpadama ka buwak ang company ni Inday? Meaning, happy o kontento sila nakita. O sige. Tagaigid ninyo og false hope ng babayhana. Aw, merisira sa niya kung mahugno lang siya in the future. Balik ta sa pustaanay, be. Kay, wagin kay believe ni Inday da. How sure? Sige, maposta ko. Pila mo gusto? Dili pila. Unsa. Oh. Unsay buti mo ipasabot? Dili kwarta atong ipusta ni Cole. Unsa man di ay? Kotse? House and lot? Unsa man? Okay ra ko bisan unsa. Ang atong relasyon. Oh, Seryoso ko. Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in harder than 10,000 rocks on the lake. Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Og karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your... unsay buti mo ipasabot? Dili kwarta atong ipusta ni Cole. Unsa man di ay? Kotse? House and lot? Unsa man? Okay ra ko bisan unsa. Ang atong relasyon. Oh, Seryoso ko. no. You're not serious. Sa imong tanaw, nagkomedya ko?
Sigurado man ka nga first time o last time to ni Inday. So, dili ka nga ma-worry, dili ba? How dare you nga ipusta ang atong relasyon just because of that bullshit? May relasyon mo ba sa gudta? Gawa sa manager-talent relationship? Oh, bisa mapildi ka, wala may mausap na to. Hey guys, are you okay? Nag-istorya lang mi kung pwede na sad siya ang mo-manage unya sa karir ni Inday. Pero, nag-discuss mami ha? Dili pa sure. Never nga mo manage ko anang bisit nga Inday. Di na gyud madaan ang dolor ay tuka na gyud nako nang. Sige, katuog na dito ay. Ay, batang. Kinsa na? Patay. Si Sir. Hello, Sir. Wa ami Kiko. Nauna, Sir. Nauna. Oo, Sir. Usapan na ninyo akong booking nga gipahatod sa Unigamble Philippines Incorporated. In 3 days, musunod na sad ang iyang TF nga 100K. Bungog sa kuda. Nabungog sa kasa. Ako gani nang. Wag tang kong dukka ko, bisa gidukka ko. Oh, nitibi manggut ka nang. Wa ka malipay pa na nako na. Sobra pas kalipain ay. Wala ko magdahom nga mo abot ni nimo. Joke ra ba ginita tong ako nang, pero ni okay man si sir. Hasta ganitong uban dito. Aw, ako na lang sang gitinuod. Di na ka basta-basta, Inday. Liman ka. Ang iyong gipulihan ang comedy queen nga si Ewang. Bitaw no. Lagawa gid ako oy. Di na gigamarit, Inday. Unya, sir, maunsa naman is Inday. Maartista na gyud ne. Inday, kung doon na maabot nga offers, ayaw balibari ha. Agad ra ko nimo sir. Yung martista ni Inday, Sir. Isa may motima ni mo ng dolor. Ay ako ra gud gihapon. Bisan mahimo pa kong superstar, di ko mo pahawa isip PA ni sir. Bantay, Inday ha. Lagi sir. Promise. Wow! Nipatok imong commercial, Inday. Tanawa oh. Ato mo gud duha sir. Di mo gud solo lang kay nako. Bisan pa Inday. Kung dili na nimo solo, dili sad na solo ni sir. Inyo nanduha. Tala uy. Magka-love team man kata ini sir. Iyay ka. Lagi pala big lupa, Inday. Nihinay lang ba? Bitaw. Seryoso na ta ha. Mao na niya akong giingon, Inday. Sinugdanan na ni sa imong pagsikat. Ngiga na gid mo, Inday, ay. Iyay sad na. Nagi kay bonus kina hit man ka. Sir, tinawag naman sir, ah. Oh, uy, si Nicole. Oh. Yes? Congratulations! Super hit ang imong commercial. Commercial na mo ni Inday. Yes. Inyong commercial. Dili ba ni mo siya i-congratulate? Oh. Inday, mag-insulti na mo si Nicole. Hi Miss Nicole. Thank you so much. Invited niya ka ha, mga ontas gawas. Nakachamba lang ka, Inday. Ayaw pagdahom nga mausban pa to. Okay? Oh, Sige. Ibalik na ni Juko ang phone. okay Miss Nicole. Sir, oh. Hello, Nicole?
Sure. I-remind lang niya ako, ha? Nay, busa ni mong bikwit ay. Ay, bukwit. Si bikwit. Bukye ba, bukye? Malon ba kayo ng buha ko? Mura kasi kag Miss Universe na. Kaan na ginako eh. Nga naman ka, Inday. Karit lagi kag kahilom. Taytok magitingali na si Miss Nicole nang. Ha? O unsay taytok? Tayaog utok. Oh, kami nang Wa man to si mo pahilipay nako. Iya ra man kong giingnan nga nakatsambar ako. Og dili ko na ko magdahom nga mausban pa to. Musikat gid gani ko. Pikatan mo gid nako siya ba? Na, isig tagda, oy. Unsa-masad siya. Nga imbis malipay para nimo, musulti man hinuon og ingon niya na. May kasuya gid na siya nako nang. taktog ka, Inday. Si ang gigina siya ni mo eh. Nga nung masuya man siya. Kinsa man si Inday kung itandi niya, di ba? Padung rabi ako pagka superstar nang. Oh, manak kagatawa. Nga nung di ka man hinuon niya i-manage or makakwarta pa siya nimo. Nga nung kasuyaan ka man noon niya. Di sad ko pa-manage niya nang oy. Mas mapamanage pa kung Kiko. Pili nag-imo, Kiko. Kuha gila. Kaming nang dolor. Daghatag na palit. Ikaw wa pag yun. Libog noon ko nang, day, libog ko si palito na ko, pero kung makakaon tingali ko, tingali, hindi na ako maglibog. Gigutom na kakiko. Nangaon magudta, so patamang lakaw. Hilis ki ba ako sa kupiya, halika Grabe, hilis mo na. O galing sige, ha. sige, anin na lang. Mangaon na lang sa tanang. Tagsarap ni mahitabo nga mag-shopping tang tulo. Mura sa tang mga rich, no? Salamat, Inday, ha? Ha, di na daw nga ni Day, kilami mo kinilang halo-halo, di ha? Kana di ako, no? Oh, sige, sige, diha ta. Okay. Oh, dili na mahal ka ayo di Inday. Ay, tingalig mahurot din imong kwarta ha. Grabe, sag mahurot ng uy. Tanan na, kay ganahan sa kong halo-halo. Okay. Si Kuskus Puti. Ay, hala. Pwede magpa-picture. Uy, Video picture. Oh, sige, sige, may problema. uy. Dirita, dirita kay nilot og background din. Sige, di lang. Nang, katag yung Inday lang, oh. Picture. Wala kita ni, nang. Okay ra. Dili na problema. Upat ka commercial, sir? Yes, Inday. Duha nga kauban nimo ang mga sikat nga RMN stars ug duha nga solo ra gyud nimo. Wow! Ug dili kay kana lang ha. Doon na kay offer nga sitcom. Uy, Nganong uy man? sir, kinsa naman intay mo at iman nimo kung magsige na kong tiping-tiping? Ayon na ra kuno naa, Inday. Ang una naa, mao kini mga grasya nga miabot nimo. Bitaw, sir, no? Mga grasya baya gyud ni. Onya, mobalibat kag grasya. Dili, sir, uy. Pwes, andaman na lang imong kagalingon. Kay di lang kini ang maabot nimo. Napay daghan. Unsa man ni Inday? Sobre nga na ikwarta nang. Aw, lagi. Pero para unsa man eh? Ay, bahala kag unsaon na nimo nang. Basta kay imuha na. Daghan man grasya nga naabot na ako. Aw, ako sa di-share ninyo ni Kiko. Oh. Oh, ay kilak na. Salamat kaayo ini Inday.
Dagan pang grasya ang moabot nimo tungod kay dili ka daw. Parehas gid mong Sir Joko. Parison gid ay winang no. Ay! Padali! Oh, nga naman Kiko. Papason ka ni Sir Joko. Dito sutil. Unsa? Meeting, oy! Doon ay magig-meeting mga producer. Wa lagi ko tawag ni sir. Di ba nga mag-contract? Aw, nag-charge man day ko. Ay, kinapagilis na hindi. Ayaw pa what the sir. Ay, pagdugay-dugay dali na yun. Puro na lang inday, puro na lang gyud inday. Imo nang gipasagdan ang imong career, Joko. Kay mas giuna to nimong babayhana. Pila na gud ka offer imong gibalibaran, ha? Unsa may nasud sa imong uy? Di ba, kwarta man akong makuha kung dawaton nako tong mga offer? Of course. Og dili lang gamay nga kwarta, Joko. Kwarta lang sa gihapon na akong makuha sa akong mga deals for Inday. So parehas ra. Oh. Sorry. Dili de pareho. Tungod kay kamera ang makakwarta ini. Wa kay labot. Joko, don't get me wrong, ha? Sorry, Nicole. Pero isip manager ni Inday, nagsugod pala kong enjoy sa akong trabaho. Kung ni-consider palang unta ka nga i-manage si Inday, wa unta kay problema karon. Okay, fine. Ako na ang mo manage ni Inday. Oh. You think musugot ko? No thanks. Joko? Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa laing pangsumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all, and jumping in harder than 10,000 rocks on the lake. Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Og karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Maybe I apologize for it. I could fall or I could fly here in your. Okay, fine. Ako na ang mo manage ni Inday. You think musugot ko? No thanks. Joko? Seryoso ko. So sa ato pa, kwarta na lang gid ay ang issue? Dili ba gud? Mao ni kanunay ihapla nimo sa kunaon dili ba? Nga anugo ng kwarta. Nga ipadaplay una nato ang mga personal issue kay mas importante ang kwarta. Strike while the iron is hot, Joko. Mo ni permi mo i-remind ako, dili ba? Pero dili ni ikaw. Oh, may commission ka. Pero layo ra kayo na sa imong madawat as an artist, uy. Giyon sa man nimo paghuna-huna. Oh, dili ni ako. Pero si Inday ni. Akaletse magina ng babayhana, uy. Ngano mas importante magina siya para nimo, ha? Sa may gipakaon niya nimo? Wala gyud ko makasabot nimo, Joko. You're out of your mind.
alam kag tutok na ko. Di lang gyapon na siya makatuo, Inday nga. Ikaw nga kauban na mo nga alalay ni Sir Joko. Karon sikat na nga artista. Di pa magud kayo ko sikat nang. Medyo pa lang. Ay, medyo gutaan. Basta sikat na gyud ka. Di na sa kanaong uglamok, Inday. Di magid ko naong og lamok, Kiko. Oh. Ikaram ko nagsigig ingon nga naong kog lamok. Pero nilahin na gid ba? Lahin na kayo, oh. Mas nihamis kayo. Siyempre, na naman ko nag-sponsor nga pang pa-beauty. Anak magyud na. Bitaw, no? Sino na naman ng mga Ha? artista ta? Kitang duwa. Gitika ko ko. Ba't harong bitaw na yung mga ngipon ni Nay? Padung na. Wala kita na nun. Gawas mo nang bungis-ngis kay ka. Oh. Pahipos na. Di ba? Magwapa ka. Sobra naman sad nang ipahipos kiko eh. Kanang imong naong, Kiko, mo na ipahipos kinagkatag. Ah. Kita bita sa undugan gapon. Dugay ni sa kukato. Mura gisakitan nagngisi. Mura ka man gudugwa maanad anang sinutihang Inday eh. Gawas pa. Ikaw sad bayay gauna-una. Ano gani? Bitaw mo na kung matingog kaya ako'y ganoon na. Ay tuod lang ba? Lain na to ba? Sige. Wala sa ko pantay Miss Nicole nga niyan. No? Murik sige. Hindi silaglali si Sir. Ay, may rasang wa siya ari-ari oy. Mm. Mas stress ta pirme itong babayhana. Mas stricto pa kaysa ato yung amo. Si Inday magipirmi niyang lalisan lang. Ha? Si Inday gilang pirmi lalisan. Nakakalitok ay. Ngano god, nagsilos si Inday. Nagsilos siyang Inday kaya bago niya. Nang, sa una pa sa bugat kay buot ni Inday nang. Samot na ron. Na, may problema gyud siya sa utok ko nauna. Sa kadagang artista nga nakauban ni Sir Joko, si Inday gyud iyang gisilosan. Hala no, naunsa man in taong pagkabutanga. Okay, Joko. I'm out of my mind. Nga sa kadagang artista, diha pag ko magselos ni Inday. And I'm sorry. So, niangkon ka na nga nagsilos ka ni Inday. Budak ko masang atay ni Inday, ana, oy. Nga imo siyang gisulusan. Yeah. You're right. Nabuang na gid ko para maghuna-hunaan na. Mao na diha. Pero unsa may ako buhaton? Di ba na ako tuyuon, God? Usba ang imo pagtanaw ni Inday. Kaya kung imo lang yung tanahon ang tinuod nga niyang pagkatao, dili kalagot ang iyong ma-feel niya. Kundi kalipay. Okay. I'll try my best. I'll give myself and Inday another chance. Hello? Where's everyone? Nakoy da ka pa sa lubong. Hala, Negro. Miss Nicole, naalagi ka. Hi, Inday. Kumusta? Ay, Dadali sa kusina, Inday. Lami kaayo na, no? Mahal pa gyud na. Oh, lami kayo ni Miss Nicole. Namalit na yun may ini pagkadawat ako sa una na kong TF. Mao ba? So, dili din ninyo first time nga makakaon ini? Aw, dili na Miss Nicole, uy. Di na magod mi ihas ini. Pero salamat ha kay nagdaagid ka. Hi! hi! Hi, Miss Nicole. Nicole. Oo, pasalubong ni Miss Nicole na to. Oh. Ang atong bakong paborito. Uy, salamat, Miss Nicole. Binday ako ribit-bit na ako. Salamat ha, Miss Nicole. Wa isa pa yan ang dolor. Paglutoon niya lamig for lunch, ha? Ani ko bukaon. Mukuyog ko nila niya ni Joko sa taping ni Inday.
Mukuyog ka sa kong taping, Miss Nicole? Cut! In fairness ha, puro take one si Inday da. Mao na akong giingon nimo. Oh, gipaningot ka pag-ayo ay. Intense man sad gud ilang scene. O nya init pa gyud. Ay, kutasa, uy! Congrats Inday. Good take. Thank you, Miss Nicole. Oh, tubig. Salamat, sir. Singutan nimo eh. Pahira na tubig. Oh, Ako na, sir, uy. Lawgawa sa di mo, uy. Joke lang man sa tugod. Tinud-on sa rin ako. mag-hire na ka og imong kaugalingong PA Inday. Maka-afford naman sad gani tingali ka nga mupalit og kaugalingon nimo sa kenan. Magtigom pa kong Miss Nicole. Kung dili pa ka maka-afford og cash, installment lang gud. Dali mo kuhaon si Kiko nga PA og driver nimo. Imo kung kuhaan og driver? Well, ang nahitabo man gud ron, ikaw naman ang nahimong PA/driver ni Inday. Which is not so nice. For the meantime lang ni. Samtang nasugod pa lang si Inday. Ako man sa diyang manager. At least, mamonitor yun ako siya. Og as my manager, kay bawas sad kaan na eh. Okay, I understand. Pero, ayaw kong balibari karon ha. Manglakaw ta tonight. Taod-taod na sad nga wa ta maka-date good. It's time to make up. Di ba no, Inday? Oo, bitaw, sir. Pag-date na sad mo, uy. Oh, Kaon sang sir. Uy, wa naman say pahuway. Grabe sang Miss Nicole. Ugma na lang uta to sila mag-date kay rest day ni sir. Kay nganon bitaw ko. Kay baogit ko unsa to ka kapoy si sir. Pero basta niya laino na sa niya sabot ni Miss Nicole. Bag-urabe na ni tagad og tarong nako. Oh. Dayo na kito sila. Lumluman tugmayo ni Miss Nicole si sir. I miss you. I miss you so much. Kiss me back. Touch me. Nicole, sorry. Apoy yung kay ko. Gusto na kong matuog. Bullshit! Gikatulkan ko? Ikaw lang akong kuyog sa monasteryo og maaha, Kiko. Sigurado magitong di pa to makauli si sir. Niingon man to siya nga mukuyog inig surpresa na ako sa mga madre nga ni atiman ako sa una. Masayo lang ta, Kiko. May problema yun, day. Dako na kog dungog nga mahimo ko namang escort, ha? Ha, garaa. Bitaw, day, gusto sa kumagita ng kumbinto nga imong gidakan ba? Kalitok gida. Hapit. Ay, Kaon kog manigod. anugon lang bitaw, Kiko. Namatay na di ko noong duha ka madre nga maugid ang nakapunit nako. Sila si Sir Bernardita ug Sir Teresita. Mao pa. Pero, nalipay sa to sila, nga nagtanaw ni mo karon Inday, kay, maayo na mo kahimtang karon. Di ba? Gawasan ang mga groceries nga akong ipamalit, Kiko. Muhatag pa sad ko og kwarta. Aron, mas daghan pa sila mga bata nga matabangan, nga parehas na ako. So, unsa man kita oras sa mugikan?
sakto na tong kape. Malangay na ko. Asa man ka malit? Rest day man rin mo, nalimot ka? Karon mo adto si Inday sa monasteryo sa mga madre nga misagop niya kada adto. Oh. Bye na. Bye. Bullshit! Bullshit ka, Inday! Ato na, Minang. Sige, amping mo. Babay nang. Bye-bye. Taki na, Inday. Kadiyot, Kiko. Nanawag si sir. Hello, sir? Padung na ko Inday. Ayog lang kawa kung di ba kumabot. Oo, sir. Sige, sir. Bye. Naman. Di ba makulot niya palakon kung di siya mo abot? Padong naman ko na siya. Mingaw giday din hino. Dili ka nagtubo, Inday. Di ka hadlok diri. Mura na mga batang way puot, Kiko. Bye, nis ginoo. Uy, nga na mahadlok man ko. Ah, Na mga bato. Kuyog sa mga madre. natay. Say good morning, visitors. Good morning, visitors. Good morning. Hello. Kawa nga cute, oy. Hello. Good morning, Sir Joko, Ma'am Inday. Mugawas na ron taod-taod si Sister Cecilia. Siya na lang ang nahibilin sa mga madre nga may atiman mo sa una. Oh, naana siya, oh. Sister Cecilia? Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa laing pangsumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in harder than 10,000 rocks on the lake. Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Ug karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your Mugawas na ron taod-taod si Sister Cecilia. Siya na lang ang nahibilin sa mga madre nga may atiman mo sa una. Oh, naana siya, oh. Sister Cecilia? Sister! Bless ko, sister! Pasalamat kang nag-wheelchair na ko. Kay kung wa pagitakyan na tika. Ayaw mo ka, Shak. Ingana na ganda si sister na ko. Ikaw, gid sister, wag gid ko mausap daw. Ang sewa, ha? Eh, kay nga no, nag-wheelchair na ba day ko paglayas ni mo dire, ha? Dili ba? Imong sinultihan, sister ba? Tuod. Noon sa day ko. Ang anong nag-wheelchair naman ka? Eh, siyempre, di naman ko kalakaw. Kay kung makalakaw pa ko, ay dili gyud ko mag-wheelchair.
Correct gid, sister. Maayo kay nahinumdum ka pa inig dapita, Inday. Big time naman ka. Kakita na ko ni mo, Stevie. Di man good big time, sister. Kini akong kuyog. Mo niyang big time. Kaila tingali kaniya. Akong amo, si Joko Poscal. Uy, hala. Uy, maudi ang familiar kaayo. Ay, salamat ha. Salamat nga naapil ka kasaag ini among pobreng kumbinto. Tanawa ninyo, daghan ng guba nga atop nga wa pagitaon maayo. Dito sa likod, mas daghang guba dito. Ayan, saon nga gabok naman in town. Mas siguro manggod na mong panginahanglan sa mga bata kaysa sa mga ayuhonon din Sister, sukad karon. Dili na ni pobre atong kumbento. Kay mo saad si Sir Joko, ngay paayo ni ang tanang guba dinhi. Aha? Tinuod ka, sir. Kanindot. Oo, sister. Kami ni Inday. Mutabang sa siya, sister. Gawa ni mo Inday, eh. Nainayag no play si Sir ganina. Okay ra, Kiko. Mas maayo gani kay dunan ako'y klaro nga kashiran sa akong mga kwarta. Plano na ko nga bisan human maayo ilang kumbento, matagan ako dito regularly. Ako sad, sir. Mao nga, imbis nagplano naman ang akong undang, no? Mundang na lang ko sa akong pagka-artista. Ay, di na lang, uy. Kaya aron makahatag o pirmi na lang ni sister. Unsa ko'y artista, Inday? Artista na gyud ka. Dili kay artista lang. Sir, kanang artista gyud, mao nang naisolo nga salida. Kanang nai-award. Basta kay artista ra ko, uy. Magawang sa extra. Okay, Inday. Di pa man unta ko musulti nimo ini, pero sultian lang gyud ka. Unsa man, sir? Ang MOF Productions nagplano nga magbuhat og comedy film. Ug ikaw ilang naunanaan nga kuhaon. Ha? Oh, wow! Oh, big time ka na, Inday. Pero mag-istorya pa may balik sa ilang mga executives. Dagan pa ang angay nga i-discuss. Kung badayon ni, may solo movie na gyud ka, Inday. Ug dili ka na basta-basta. Uy, ipadali na, sir. Aron, ako na rin papaayot ang kumbento nila ni sister. Kalma lang, Inday. Ayaw sad kayo pagdali, uy. Ipahimutan lang ni tanan. Ug bahin sa kumbento, ako na ibahala adto. Are you out of your mind? Daghan ka na og charities, Joko. Pila raman tao na, uy. Unsa pilara? Kadakuan ang kwartaha, Unsa man? Wa na lang gyud kay ibilin para sa imong kaugalingon? Ipanghatag na lang gyud nimo tanan sa uban ang imong kinitaan? Nicole, one thing I learned this past few months. Maong dunay mga financially blessed ug may mga financially deprived, aron may tabo ang sharing. Joko, dunay mga financially blessed tungod kay nagkugi sila. Og dunay mga financially deprived tungod kay mga tapulan sila. Mo ba? So unsa may imoy kasultian ng mga anak na daan og dato? Nga nagyakal ang sigigdawa sila mga allowance. Ug unsa man si tawag nimo anang mga namaligya sa kasada sayo pa lang sa buntag? O gumauli lawom ng gabi. Kinsa may nagkugya na nila? O kinsa may nagdinapulan? Lahi sad na nga case, Joko. Then sayop ang imong premise nga ang mga financially blessed, mga kugihan. O ang mga financially deprived, mga tapulan. Whatever, Joko. Basta kay dili ko mo agree nga doon na sa kay laing charity. Akong kwarta akong gamiton. Dili ka makabuot na ko. Nahibaw ko nga ni commit ka na tungod na sa atong Inday. Joko, ni-try ko nga mausab ang akong pagtanaw niya. Pero maglisod ko tungod sa akong mga nakita. Dili siya good influence nimo. Bisan unsa pa imong isulti, Nicole. Final na akong desisyon. Dili na ni mausab.
Padagana na, Kiko. Oh, sir. Ay, salamat na kalingkod na kitaon ko. Kapuya sa dining sikat ako nung hi, sir, no? Di mo sa day lalim? Nakasaway na yun ka. Matay. Nabaguhan naman ko ni sir. Sa una, ikaw di sa mga tao karon. Apil mas inday. Si Inday ramang gud siya kita sa mga tao ganina, good. Mau ba? Ado na tingagi po ni sagit mo sir, pero mas tagad yung kay inday. Mau natabon na ng imo sir. Muna di kayo madungog ba? Mao lagi. Natabunan na akong Inday. Padaw na maguni pagka superstar good. Ika na mo inday ay. Ngilngig inday. Kiko, makaingon gyud kong ngilngig na ko kung mahimo na unya kong leading lady ni sir sa iyang salida. Why not? Dindot na nga idea, Inday. Sir? Kuyawa ka sir no? Sigurado nga, buhit yun ni Inday. Tarong diha, sir, oy. Ang laong gani ko na. Huwag ko magkumidya, Inday. Ako na lihokon. Feeling na ako. Mupatok na sa takilya. Sus! Ampuan gina na ako, sir. Ampuan gina na ako maayo, sir. Papilag ang po mo mga amigang Madre inday. Aw, oy! Ako gitong ingnon sila. Ay! Wa pa gani. Excited na ko. Sus, bisag di pa ko nimo ingnon, magampo gid ko paraan na inday. Gilaliman kang ikaw o si Sergio ko magka-love team na unya sa pelikula. Ug mas sinot kong sa tinuod nga kinabuhi sa unta to nang no. Ayaw lang sad gud pagpalabi inday. Bitaw. Sakto ka nang. Di lang sa ko magpalabig ambisyon, pero di sabihin na imposible nang. Di yun na imposible. Na, bahala ka. Ay, tiwason na nila ko akong gitrabaho eh. Nalangan naman hinoon ko. Ay, tabangan na lang tika nang. Imo na diha dapita. Ako sa dili. Oy. Ayaw na. Ako ra ini, ako ra. Uy, time para good nang. Nakabantay di ay ko ba? Permi na laging dili ko nimo patabangon sa mga trabahoon dinis bay. Ang artista naman good ka. Nang, artista ko kung mag-atubang kong kamera. Pero kung naaragani ko dinis bay, si Inday gihapon ko nang uy nga imong kauban sa trabaho. Uy, kausaban nang. Humanag yun. Inday? Sir? Unsay problema? Nganong niya makasong kwarto? Nagunsa ka din eh. Ha? Unsa gulo pangutan na ha, sir? Oh, tanawa ha. Oh, Akong gihapnig ng imong mga beste, human ako giplansya. Mo man ni kanunay na akong gibuhat. Nga anong karon? Murag, nabaguhan man ka. silang dulo naman gud akong giasayan na Inday. Na, nalimot sa kong ingon nimo nga di ka na mo serbisyo nako. Lainagod ni mo, sir. Imo na di kong gitaktak nga wa ko mahibaw. Pwede ba kang isumbong sa duli, ana, sir? Ha? Ay, kong katawa, sir. Kaya di ra ba ito komedyana? Inday,
artista ka na. Dili ka na bagay mahimong PA. Unya kay mao man ni akong trabaho, be. Sideline ra man gud ng artista-artista na ako, good. Oh, Sir, ayaw lang bitaw ko tak-taka, sir. Uy. Ay, sige lang. Kay paningkamutan gyud nako nga bisan unsa na ko ka busy, di gyud maapektuhan ang akong trabaho isip imong personal alalay. Promise na, sir. Nara, sir, ha? Ako ginagitimanan. Nga basta ngay arong morasa, kung naala ka sabay, mukaon ka gyud anak nga pizza. Og mo inom ka ini nga cola. Di lang nako hisgutan ang brand kay wa man sila mo sponsor. kamao na jud ka na, Inday, ha? Uy, daghan na siguro nakaunan, sir, no? Oh. Anong nangaut mo kasi mong user? Hala, di ko to ka? Unsa? Kuya, wala sa tanim mo, Inday, oy. Pero paligog tanaw, kay katul magid kayo. Mao ba, sir? O sige, pi. Akong tan-aon. Nakabantay bita kong mga 3 days na matingali ni. Paliglag check, Inday. Okay, sir. Mutak yung sir, uy. Pwede mo ba ko humot? Ay. Nakita? Wa pa, sir. Dirito dapita, sir, no? Oh, diha sad. Pero mas katul sa center part. Okay. Kalumoy ka siya po, uy. Nindot kayo. Palayo lang diha, ha, kay mukaon ako. Sige, sir. Kaon na diha, sir. Padayan na ko diri. Kamot piwet. Kanindot ang tahagan, pero di na lang kay mahirap ng lisura. Di ko pulan ini ba? Lami kayo, di ko pulan ini. Ako sad, sir. Di sad ko pulaan. Abi na ko, hawayan ang imong ganahan. Ha? Oo, lagi. Di sad ko pulaan sa Hawaiian flavor. Abi na ko, naganahan sa kaining pepperoni. Ay, kanindot gid sa kong gibati. Uy, feeling ko. Kami na. Excuse me. Huwag kayo nakita, Inday? Wa, gid ay. Ay, wait, sir. Nagikuto? Dili man ikuto, sir. Puwa-puwa man ni nga gamitoy kaayo, sir. Ha? Wow! Ka-sweet good sa upcoming love team. Kaluod ninyong duha. Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa laing pangsumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in harder than 10,000 rocks on the lake. Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Og karon mga higala, nia ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your Puwa-puwa man ni nga gamitoy kaayo, sir. Ha?
Wow! Ka-sweet good sa upcoming love team. Oh. Kaluod ninyong duha! Kaluod ninyo! Bruha ka, Inday! Anak! Nicole, unsa ba, Nicole? Buhi ikot sa ba? Pasamuto na kong bati ang dagoy na mabayhana! Sakit na mabis, Nicole, ha? Inday! Inday! Sakit kayo! Inday! Hala! Uy! Kadako sa kinalmasan si mong naong, Inday! Diri tabi! Diri na, Nicole! Diri na! Buhi ikot sa ba? Dali na! Unsa magtuon nimo? Ubatol ko kung inday? Wa ka mabuang ko, Nicole! Obserbahan lang na nato, Inday. Simba ko kung muhubag gani, muadto lang dayon tag-doktor. Ay, noon sa man sa taon is Miss Nicole, oy. Nagpadaman dayon sa iyang gibati. Luya, Inday, ay. Sabaw ka nang, Saman. di man kinarwasan ng gilakan mayon, Inday. Kana na siyang naong ba? Oh, Daud sa kadiha, Kiko. Sa kadiha. Di manggon. Nga imong gilakan og maayo ang gisulti man ni sir, di ba? Unsa ba yung pagtuon nimo? Ubatol ko inday? Wa ka mabuang ko, Nicole! Inday. Hilak lang, Day. Hilak lang, Day. Aliday. Maunday na ko pag-artista nang. Ha? Uy! Kanugon, Inday. Ikaw, Nugon, unsaon na lang imong gisaaran nga mga madre o ang mga bata sa kumbento? Oh. Mao na, Day. Gawas pa gyud nga martista ka o dili, init gigi nagdugo si Miss Nicole mo. Di na na mausab. Sakto ka, Kiko. Oh. Padayon ko. Ayaw nagtagda si Nicole. Pag-amping na lang gyud sa sunod nga mutunga na siya. Mm. Maglagot gani ko nang. Magparitoke, magit ko ba? Huwag ako ginang ilugo si Sir Joko. Mukagking mo gina siya ba? Di na tingali ito mo pauli ron si Sir. I-double lock na lang ang gate, Kiko. Oh, na. Oh, palibak. Blihan na ako, ha? Masod na lang ko. Kiko, ikaw na lang diha. Ah. Sir! Inday? Good. Oh. Naaray mong kape, Sir. Abi na ko, ni adto dayon kag doktor. Gamay ra ni Sir, uy. Wani kaabot sa tinai. Nangumidya ka lang gyapon bisan na-damage na imong naong. Di naman ni damage, Sir. Kay, damage naman ning daan. Di na pwedeng pasagdan, Inday. Kaya mas Scarface na kaana. Hapit na naman na mag-shoot. Mas maayo hinuon nga doon ako iuwat sa naong, Sir. Kay samot nga bati kog naong nga imong Paris. Ay binuang ko diya, Inday. Kaya ba ako unsay nakahapdos sa imong gibati ron? Masaptos akong kasing-kas, Sir. Sakto ko sa. Sakto gid ka, Sir. Sakto kaayo ka. Ready na, Inday. Ikaw na ang sunod. Okay. Wow, ha? Purmang artista na gid ka, ha? Don't worry, Inday. Di na ti kabog noon. Di na sa ko magsalas ni mo. Kay confirm na ni Joko na ako nga dili mahitabo nga mo patol siya ni mo.
Anya, nganong insecure man gihapon ka, Miss Nicole? Unsa? Hoy! How dare you good nga moingon ka nga insecure ko nimo? Action speaks louder than words, Miss Nicole. Lahi imong gisulti, lahi imong gipakita. O klaro kaayo nga insecure ka ining dagwaya. Unsa? Nga ni katawa ka? Gisabayan ta lang ka. Inday, ikaw na! Uy. Naana! Animal ka, Inday. Bisit ka sa tanang bisit. Oh, abi na ko. Di ka mo ni kay dunay meeting. Oh, hi, love. Napospone ang meeting maong ni anhin na lang ko. Wala kay take? Na po ay sunod na kang Inday. Napokoy duha, then naay kami ni Inday. Ah, okay. Mas maayo nga makakita ko. Oh my God! Oh my God! Ano ba siya mo inform daan? Hindi siya makatunga. Unsa problema? Ang extra nga mo daan sa madam ni Inday, di makatunga. Uy, dili din madayon ang kulatasin? Ako! Ako yung mo extra. Ha? Usa naman ka ka-eksena. O Sarah, sure ka, Miss Nicole? Sure ko. Pero ayaw lang ko rin yung tawag kag extra. Guest. Special appearance ning ako. Oh, sige, sige, sige. Ako yun si Derek. Derek! So pa na problema, Derek! Okay naman tingali akong attire, di ba? Do I need to change? Why problema sa mga tire. Pero, Hey! Kamao man gani mo acting si Inday? Ako pa kaha nga dugay na sa showbiz? Yes, dili ko artista. Pero I'll show you nga makamausad ko. Miss Nicole, ikaw na! Di ka mo tanaw na ako? Come and watch me. na, magmahay kag yun mabayhana ka. Okay. Morning isin ha. Maglingkod ka diha, Miss Nicole. Mamaypay ka while scrolling your phone. Then, modul si Inday. Then, kulatan na dayon. Okay, Direk. Kasayo naman day sa eksena, uy. Ako ipaniguro ni mo nga take one lang ni Direk. Dapat, take one na yun ha. Aron, dili kayo magkasakitay. Kinahanglan nga, realistic yun. Sure, Direk. Karon ka, Inday. Ilang paso. Okay, okay. Ready ka na din, Inday? Ready na, Direk! Okay. Rolling. Lights. Camera. Action! Excited na kay kumukulata ni mo, Inday. Ma'am Karina! Good take. Good take. Nga nawa man mo musulti nga ako di kulatahon. Mga biset mo! Musulti binaon ko nimo pero wa ko nimo tagaig chance. Excited ba gani kayo ka? Uy, wag yung sa Miss Nicole, ha? Igo na ko ni tuman sa sugo sa direktor nga kinahaglan. Realistic. Animal ka ka, Inday. Imo magyug tinuod. Mabahura lagi to, Miss Nicole. Walang personalan. O sa way personalan. Klaro atong personalan tong imo da. Imo ko kong gitinuod. Imo kong gitinuod og kulata. Nicole, maayo lang gin mo acting si Inday. He? Mo acting? Ha? Acting pa ni? Tanawa ra gud ko kung acting pa ba day ni? Tanawag na unsa ning akong dagway o. Gwapa ra man gyapon ka, Miss Nicole. Bisag ikulating pati kag maayo, dili mawagtang imo kagwapa, uy.
ug dili ka gibiyaan ni Sir Joko tungod lang kay nagkamuritsing ka karon diha. Oh. Samtang kining akong dagway, bisag unsaon panig makeup, di sa ni gihapon mausab. Bati ra gid gihapon ni. Og dili gid mahitabo nga polihan kang sir nako. Mong ayon na kong kaguol diha. Excuse ninyo ha. Manghipos pa ko sa akong mga gamit. Sir, excuse ninyo sir. Da, sakitan lagi ka. Kay kon, siya pati ni kulatan ako. Labaw pa ito akong maangkon. Kay bao ko, mauti yung pagtuo nga siya mangulata kay siya'y amo. Malas lang niya. Ay, at least, nakabawas ko niya. Sakit ka kiti yung pagkauras ako naong. May kani, ipis ang uwat. Sir? Ako unang dadon sa doktor si Nicole. Kamu na ni Kiko ang pauli. Magsulti niya ta ha. Oh. Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all, and jumping in harder than 10,000 rocks on the lake. Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Ug karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your May kani, ipis ang uwat. Sir? Ako unang dadon sa doktor si Nicole. Kamu na ni Kiko ang pauli. Magsulti niya ta ha. Oh, Kita adas bay. sige sir, bye. Pangandam na lang yung daan. Pangandam na lang yung daan, Inday. Makadawat ka na gito sa imong unang kasaba award gika ni Sir Joko. Inday! Oh. Inday! Oh, Iyawan ka no? Inday! nisa ka malagi ka. Oh, saka ko ni Sir Joko, Inday. Kay patabangan kag bit-bit sa inyong mga gamit. Adto pa man kuno to sila ospital. Kikulatam ko ni Mugmayos, Miss Nicole, ha? Unsa ko? Manipakyaw nga ma-ospital ang kulatahon? Kay mura gyud bitaw rog na igo ang sa komo ni Manny Pacquiao ang dagway ni Miss Nicole. Exagger sa kay kakiko, uy. Oh, ikibitbit na ng mga gamit ni sir. Mamauli na ta. Jesus, Ginoo ko. Tinuod ka nga bunog ang naong ni Miss Nicole? Di sa kayo nga grabing nga pagabunog nang. Pero may timailan yun na naigo. Imagine ha, pag-imagine na, ang nindot nga bay nga naigan og bagyo o siya dagway. Ala, grabe-grabe lang yun ikaw ano. Oo ka na, mauna ng dulor. Grabe-grabe. Hala, uy, gitinuod yun di ay ni Inday. Pero, ngano na-apil man siya nga wa man siya labot sa salida. Mao na diha nang. Oh, Niyarang mangulatahay ay. unsa gud di ay nahitabo, Inday. Di man kumplito ning report ni Kiko, oy. Di man makatubag sa ako mga pangutana. Ay wasap ko rito sa pagitabo ng oy. Iguro ko dungog siya sa mga istorya sa mga tao na dito. Nya,
Nakita sa kong ni Miss Nicole nga gialalayan ni Sir Joko. Ingon ani mo din nahitabo na. Ha? Doon ay isen na nga kulatahon ako akong amo. Kay sobra kayo ba? Extra ra gud to nga role katong akong amo. Pero wa man mo to nga extra. Unya kanis Miss Nicole, iboluntaryo man. Uy, Nga nung ni voluntaryo man siya, nga naibaw man siyang ikay mo kulatas imong amo. Wa day siya kahibaw. Uy! Ay, kadakong. Unsa ko di ay? Jesus Maria e Josep. Ako, nagtuo gani ko nga kahibaw siya. Pero di ay, istoryahan pa man ko noon tato siya ni Sir. Pero wa na siya maminaw. Kay atat na kaayo siya nga muhimo sa esena. Ang iya ra di ang nahibaw-an nga may mahitabong pagkulata atong isinaha. Ana, tingin ni no? Ang iya tingling pagtuo nga siya mo kulata ni mo kay siya imong amo. Correct. Mao kita. Na, Laruan na. di malasa gid niya no. Kayang amo man di ay ang kulatahon. Correct ng dolor. Check na check. Maura to? Papaulion ako nila? Unsa man imong gusto? I-confine ka? Why not? Just to ensure nga okay gid ko. Nakita ba ito ni mo result sa x-ray nga imong gi-request bisan one unta kinahanglan na? My goodness, I'm in pain, Joko. Ila pa gid unta akong giobserbahan. Bisan og mga 3 days lang. Lakaw dito ka. Ikay pa mo gusto doktor. Nga naman ka nga dili man ka molaban ako. Kakita bitaw ka sa kuitsura, oh. Gitambala na bitaw imong mga bunog ug sambad sa ngabil. Naanay grasita nga tambal. Dili lay ka pwede admit kay wa na kinanglana. Ug kuwang kayo sila mga kwarto karon. Nakakita jud ka sa kadagang pasyente sa ER nga naghuwat pa nga ma-admit. But I'm in pain lagi, Joko. Okay. Sa ako nang giingon, ingna ng nurse o katong doktor. Pero biyaan ti ka kay doon na pa ko'y dagang atimanon. Oh, Joko, wait! Hoy, ay kong biyahe! Hoy, Joko! Nang, Palagi mo pauli si Sir, sa? dili pa tingin itong pauli nang ay. Mapahibaw ba yan na siya kung dili siya mo pauli? Mupauli to. Ang text ni mo? May toyo to na ako. Ah, Gitawagan mo ko niya ganina nga makigistorya siya na ako karon. Inigika nila sa doktor ni Miss Nicole. ala, nasuko ka si Sir? Ay, naluoy ito sa maayo ni Miss Nicole nang ay. Iya ko itong uyab. Aw, mga tarungan mansad ko. Kay kung nahitabo pang siya gid unta mo kalatan ako. Maging aturi akong dangatan. Bitaw, maog yun. Di si tingali ka kasapan ni Sir Inday. Istorya akong ragagtaro nga to. Aw, hibawaan bitaw na unya. Pero nga no ka nga dogay si Sir, no? Nagrabihan gid ay tingali si Miss Nicole. Posible sang wala yung sila matiman ng tungkol kay daghang kay pasyente. Wa sa to siya magrabihin ng uy. May gigamit kog armas sa unsa ba nga gipuspos niya. Kini ra ba akong duha ka kamot akong gigamit. Aw, apil da itiil oy. Unsa to? Apil diil? Gisikaran sa dayto ni mo di ay. Medyo. Na, dako gyud ay itog damage inday. Inday, pangandam ni giday tinuod oy. Inigabot ni Sir. Inday! Sige, ato adayan inday. Ayaw nagpaanhi adin he. Kaya di ko gusto maminaw siyang isulti nimo. Lakaw dayon. Nang mas maayo nga naa tanang ang witness ta. Tingan, Patay ni Ana. Inday! Ay, mauna ni. agoy. Hala. Sir? Dawata dayon. Ay, Nganong... paraon sa man yung mga buwak, sir? For a job well done. Uy. Nakabantay ka nga gipakpakan ka sa tanan.
nakadungog ka nga giingnan ka nga good take, Inday. Human ini nga pelikula, Inday, nakasiguro ko nga ikaw na unya ang mahimong comedy queen. Matay hurot gyud akong believe ni mo, Inday. Ikaw pa yung latas siyang uyap, ikaw pa kita gagbuwak. Ha? Huwag di lang usa ka buwak, ha? Pugi ba yun? Mahalog itong dagwaya, klaro kayo niya. Ikaw pa yung kitag na nga may mong sunod na comedy queen. Asa ka mga angkuna na? Sana all, Inday, ha? Hindi gagit bitaw na ako kiko sa? Ay, magtuo ba di ko maingon ini ko? Murag, damguro man ni. Ay, sige, damgura ni, eh. Pero kung damgura yun ni, ay lagmat tayo, Inday. Kalain sabi ko ni mo pamatuan ah. Patay ko. Ops. Tawa, day. Nilapas sa takiko. Tuara nga tuwag-tuan, oh. Kang nalingaw ko ko. Patusa, takilya ang salida ni Sir Joko ni Inday lang. Yes! Gibuligan gyud sila sa kahitasan, Kiko. Kay parehas man sila nga may mga lapad nga kasing-kasing. Dili mga daw. Makamaumutan aw sa panginahanglan sa uban. Nang, kita nang. Di man sa tadaw. Wala kita maparehas nila nang. Nya, may talent ka nga parehas nila. Ngayon ka na nga. Mo'y gibubuan o grasya o mayo. Kaya di sila daw. Huwag ka mag-iskod og talent ganiya. Sabada, Kiko, oy. Pinusupunusad ka. Nanawag si Inday. Ang tupag ka Ay, lagi. Asa gimod-mod akong cellphone sa kong naway. Sorry na. Sorry. Oh. Hello, Inday. Blockbuster ang mga pelikula ni Sir Nang! Inday, nahibaw mi. Nagtanaw mi ni Kiko sa internet. Congratulations! Congratulations, Inday! Og ni cellphone, congrats yung duha! Kiko, mauwaw man sa daan ni. Murag kita ramay uyamot sa nitambong din oy. Nga nang gipaapil man sa taon-taon lang Inday og si Joko, oy. Isam ka na, eh. Ay, pagpadtrip diyan ang good. Feeling celebrity na po kung kayo nakatipon taan nila. Parang sargod na makisputing kong ngini ko. Di lang, oy. Di lang kalikayan ba nga mubati kong ingon ni Ine. Nang, di tangay mauwaw kaya itong kauban ka nung nilingig kayo. Sila Sir Joko o si Inday Biyud ang bida. Ang bida sa pelikula ba? Huwag mga ilabot na to, eh. Sam ka, eh. Oh my! Ano kiti ay ni? Maayong gabi Miss Nicole. Ngayon man sa day mo no kung mag-ilis mong tarong sa? Well, dili ko angay masurpresa nga ni amo. Naaman day ang inyong kauban nga katapang. Nakatsamba nga nahimong artista ko no. Hindi masal basta-basta ang artista si Inday, Miss Nicole. Ikatunugon niya sa lida nga napilang karoon niya. Puro ba yun na hit? Wa pag yun labot atong commercial nga nakaingon sa tanan. Kuya, nakisinday ron eh. Di na tsamba lang. Kiko. Today, Miss Nicole, anong yari man ka, ha? Di ba, tuwara man itong lamisa apil ining pelikula, ha? I know. I know. Extra ram de ka, no? Ikaw ang itong... Kiko, unsa ba?
And now, ladies and gentlemen, ang mga bida sa Tinidor o Kutsara, Mr. Joko Pascal o Miss Inday! Sir Joko! Inday! Inday! Hala, uy. Kahilakon man kong nagtanaw ni Inday. Ang ngayon kaayo siya siyang gisulob nga gaon. Ni amag ang iyang kaputi. Matay di palibos ngis Inday. Sus. Marpresyo di silang, sir. Marpresyo di sir. Kiko, pa ni mo. Ay, sorry, Miss Nicole. Maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in harder than 10,000.